Nagpahigayon og social pension payout alang sa second semester niining tuig 2023 ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD Field Office 11 diri sa munisipyo sa Banay-Banay, probinsya sa Davao Oriental nga magsugod karong adlaw September 11 ug mahuman sa September 15 tuig 2023. Ang Social Pension Program Management Unit sa DSWD Field Office 11 nagpahigayon karong simana og social pension payout sa munisipyo sa Banay-Banay nga naglangkob sa 9 ka bulan nga social pension sa second semester. Sumala sa finance section sa maong unit, ang target nga kadaghanon sa mga benepisaryo sa tibuok munisipyo anaa sa 3,815 para sa second semester ug 116 sa mga unclaimed social pension para sa first semester niining tuiga. Ang Barangay Kalubihan usa sa giadtuan sa team sa Social Pension Program Management Unit aron magpahigayon sa maong payout kung asa nitambong si Tatay Romeo aron sa pag-claim sa iyang pension. Dako kay akong pasalamat sa programa sa gobyerno may tungod kanamo nga mga senior citizen. Ay dako kay lang tabang sa among panginahanglan sa mga problema namo sa among panginahanglan sa mga pamilya namo. So dako gyud akong pagdahay no. Pasalamat sa Ginoo unas tanan o pasalamat po ko sa mga staff sa mga taga DSWD. Ang maong payout nagsugod karong adlaw ug dili lamang sa munisipyo sa Banay-Banay apan sa tanang munisipyo sa probinsya sa Davao Oriental. Ug mahuman karong Biyernes, September 15, 2023. Para sa mga eligible nga mga senior citizens, mamahimong moduol sa inyong mga chapter presidents para sa inyong schedule karong simana. Padayon ang buhatan sa DSWD Field Office 11 sa paghatag og programa ug serbisyo dili lamang sa atong mga kabataan apan apil usab sa atong mga nanay ug tatay sa katilingban. Kini si Ezre M. Codo Jr. para sa DSWD 11 Express.